Tungod sa pandemic nga nahitabo sa atong kalibutan, daghang mga Christians ang napiktuhan ilang faith, ilang service ug ilang commitment. Di na tumadinay nga daghan sa mga Christians ang mahadlok na gid mga tug church, mahadlok na mo witness, ang uban na satisfied na sa online nga worship. Daghan sa mga Christians ang hinihinay na mi-withdraw sa ilang commitment sa church. Gani daghang mga local churches ang nanirado tungod sa COVID. Daghang mga pastors ang nag-resign. Daghang mga soul winners before nga karon naa na lang silang mabalay ug nabisi na sa ilang trabaho ug mga negosyo. Daghan sa mga Christians ang nabugnaw na sa pagpangalagad ug mas nahadlok pa ta sa COVID-19 kaysa virus nga gitawag og sala. To the point nga ang attention sa tao naa na lang sa COVID, naa na sa atong mga news ug nalimtan na nato nga Kristohanon ta ug duna tay bandera nga giampingan natong magbarog kanunay. Gusto tag revival, pero ang atong bag-ong generation na-adapt na ang bag-ong nga system, bag-ong input sa kalibutan to the point nga hapit na nato nalimtan ang dili lang usa ka hero, Dios nga nagpakatao nga namatay dili sa yang nasod, namatay sa matag usa ka tawo nini nga kalibutan, si Christ. Daghan sa mga Christians ang kinahanglan dasigon pag-usab, i-revive pag-usab. Ug ako nagtuo ko nga wala ni sa ba sa pagkambagiitan sa preacher ang revival. Tungod kay the same Holy Spirit lang ang mo-work regardless sa speaker nga nasa pulpit. The same Holy Spirit we have sa mga apostles. The same Jesus Christ nga ilang gi-preach ug atong gi-preach ug atong gi-receive. And we have the same Father sa heaven nga gihilakan sa mga apostles, sa mga early Christians sa ilahang time sa persecution. So naa ni sa message ug wala sa speaker. Naani sa message, content sa preaching ug wala sa lugar o okasyon. Ug ang pinaka-the best nga mensahe para sa dako nga revival sa atong kalag, ang pagsabot sa mensahe sa cross ni Jesus Christ. Old passion ingon pasoban, old story balik-balik, pero sultihan ti ka higala igsuon, walay laing pinaka-the best nga revival message nini nga generation. Ang cross ni Jesus Christ.